Mga kalakbay, mayong adlaw ka natong tanan. Napoy pastor sa Badista nga grabe kabot-buton kani. Oh, grabe kabot-buton ingon siya, ganahan kayo kuan ng translation sa maayong balita Biblia sa Tagalog translation. Oh, nga nag-ingon dito nga Sabat kuno ang unang adlaw o nya ang ikaduhang adlaw diha nga unang adlaw sa linggo nara yung gigamit o tan-aw na to ni kanang iyang gigamit og tinuod ba ng maayong balita Biblia pero by the way minaw sa tasiyahang wali o niya. Good day mga kapaglaom. Ganahan kay ko ng Tagalog nga translation sa maayong balita ng Biblia. Matthew 28:1. Nang magtatapos ang araw ng Sabat gid diri mga kapaglaom. Nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo. So bantay ha. Diri sa Tagalog translation, ang sunod sa Sabat Linggo or Domingo. So klaro kayo nga ang adlaw ipapahulay Sabado mga kapaglaom. Mao nang kamuri nga naminaw karon pag Adventista namo kay ang Adventista ra mo ay nagtudlo og insakto gikan sa balang kasulatan. Sabado ang adlaw nga igpapahulay o ang adlaw nga sisimba. Aha, mo nang wali kuno niyan ngan bins pa siya nga kuno. Mao nang kamuri nga naminaw karon pag Adventista namo. Aha, dere husay ta. Tinuod ba ni nga translation na sa maayong balita Biblia nga tinagalog iyang gibasa nga ganahan kuno kay siya. Tanahon na to kanibang niya. Og tinuod ba na siya. Natay maayong balita Biblia Tagalog gini ha, magandang balita Biblia. Tanahon na to San Mateo 28:1 ug mao ba ginang nakasulat sa iyang gigamit nga translation. Makaraan ang araw ng pamamahinga sa pagbukang liwayway ng unang araw ng linggo. Dili man mao ang iyahang gibasa lahi magsulod. Mayong balita man Tagalog. Lahi man. So asa man mayong balita baka nang translation yang gigamit. Dili. Yang ingnog mayong balita Biblia. Ganahan kay ko ng Tagalog nga translation sa maayong balita ng Biblia. Samna King James Version Tagalog na yang gibasa di na tinagalog sa maayong balita Biblia. Tor ayaw pamutbot. Diya. Tanawon na to 28. Nang magtatapos ang araw ng Sabat nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanlinggo. Translation in tao na sa King James nga tinagalog. Dili in tao na maayong balita. Ayaw pangatik. Ngatik magkasakpan Japon. Ha? Sakpan Japon ka. Onya kanang giingon niya nga Sabat kuno ang ilahang gisunod. Sabado, wala man tay problema ana kay sa mga Hudyo man na kung ganahan man day kag translation sa tinagalog o nganong wala ka mo gamit og translation sa tinagalog aning the Greek Tagalog interlineal basahon na to ang translation sa tinagalog pagkatapos at ng mga Sabat sa pagbukang liwayway sa isa ng mga Sabat. Sabat gihapon ang sanlinggo nga giingon diha sa King James Version. Kanya mutuon na kaani. Kanahan mo kag Tagalog. Di ba ana basta-basta kay Greek Tagalog interlineal ba yan na? Kumpara ang imuhang gigamit kay di man na mayong balita. King James man na. Diri gani sa Griego Sabaton. Duha ka Sabaton. Unsaon man na nimo? Mauna nga kanang imong convince nga. Mao nang kamuri nga naminaw karon pag Adventista namo. Waday mo tuon ni mo ana. Ngano man SDA siktang daghang atik. Mangatik og mga tao kuno translation mayong balita King James di ay mo nang magbantay ta ani ha. Magbantay gid ta ani. Kay ngano man sakto gid di ay ang giingon ni propeta Zacarias sa Biblia nga King James gihapon tinagalog Zacarias 11:15 unsay giingon dinhi sa Biblia nga sulat ni propeta Zacarias 11:15 at sinabi sa akin ng Panginoon. Di sige ingon ha.
magdala ka pa uli ng mga kasangkapan ng isang mangmang na pastor. Di ba'y mamangmang ana? Gabisag King James, ingnog mayong balita. Wa mo mga blow.